Makigsunan ka ni Kristo, dako gyud impact ang binuhatan sa tao kaysa unsay yahang isulti. Dakog impact ang unsay binuhatan sa tao kaysa iyahang isulti. Dinhi bitaw sa itong ebanghelyo, mingon man ang atong Ginoo no, regarding sa mga tao ug sa ilahang mga pangulo, mingon siya, busa kinahanglan tumano ninyo ug sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo, apan ayaw ninyog sunda ang ilahang mga buhat. Sundon ang unsay ilahang gina sulti, pero dili ang ilahang nga binuhatan. Kay what if ang ilahang gisulti, posible man pud no, ang ilahang nga gimaymay, sakto na siya, pero ang impact ni ana ngadto gyud silahang binuhatan. Para pararagod na ako pod, ako nagwali ko karon dinhi. Nya taga Barili ramang pud ko. Posible nga moingon mo nako nga musunod ta sa yahang iwali. Kay kana subay man sa ebanghelyo, pero di gyud ko musunod sa iyang binuhatan kay kaila man ko anak niya. Pwede rin min anak. Pwede ra po na kung i-apply man ganit nato sa pampolitiko, kasagaran ni ini, kung karon po nato ang murag na obserbahan sa social media, unsay mga maayong buhat nila, mo'y ilahang ipasalida kaysa unsay ilahang mga panaad. Daghan pud usab pod nga mga plataporma, nga daghang plataporma ra, pero walay napahigayon. Muna nga ato ang obserbahan, dako gyud impact ang unsay nabuhat kaysa unsay masulti. Pwede pod mulantaw ta sa gibugaton, sa gisulti, gibugaton sa panaad, pero ana gina magdaog sa binuhatan. Kay what if di ay, no, mura gid po na, what if di ay nagmayo kayo sa plataporma, may kayo sa mao nga mga plano, pero wala usab pod ma-realize. Dili usab pod ma-realize. Wala magdugtong ang unsay gisulti diha sa binuhatan. Supposedly ra ba unta unsay ato ang gisulti, mao pod ang ato nga ginabuhat. Muna nga gikuan diri sa atong Ginoo, gipahimug-atan niya nga pwede mong musunod ilahang gisulti diha sa pagwali bakaha, pero kung kibaw mo sa ilang binuhatan nga dili mao, ayaw sunda. Diha gipahimug-atan sa atong Ginoo ang action, ang ginabuhat sa usa ka tawo kaysa siguro posible sa iyahang gisulti. Or pwedeng nga gibugaton usab pud sa gisulti, pero ari gid na magdaog sa binuhatan. Ugma magpista naman gyud punta ni San Jose. Atong obserbahan nga si San Jose ra ba, kung paklion gyud nato ang mga panid diha sa ebanghelyo, wa gyud siya'y pulong nga nasulti, not even a single one. Pero ato ang mahimuot lang gyud punta nga sa papel ni San Jose diha sa kinabuhi sa tong Ginoo, wala tud siya pulong nga nasulti, pero nagbuhat man siya sa unsay sakto. Muni nakapaingon tag nakabantugan ni San Jose. Wala siya pulong nga murabag moingon tag kakuan lang ni siya sulti, maayo lang ni siya sulti, pero wa sa buhat. Pero si San Jose diha sa iyang kahilom, nagbuhat siya sa unsay husto ug sakto. Hinaot usab pud mga kaigsunan kada ni Kristo nga sama siyang pangaliya, kita muuban diha sa mga pulong nga gipalabi, dili ang pulong nato kundi ang pulong sa Ginoo, ug mubuhat pud ta sa unsay sakto.